bago magkugligo. Mayong gabi kaninyong tanan. Karong gabi, I have this collection of slides, PowerPoint slides. I started collecting kining mga PowerPoint since the first day of my priesthood. That was 20 plus years ago. So kini nga mga slides nga akong ipakita sa inyo mga bahaw na ni. Bahaw na ni pero puno gihapon ni siya og kaalam that we need for our everyday living, that we need for our growth in our Christian lives. Amen? So bisag bahaw na ato gihapon paminawon. Okay? Actually, mas lami ang baha, init nga sabaw. Tinood? O init pa nga inasal. Tinood? Labi na jud kung buwad nga init-init sad. Amen? Mga kaigsunan, kining tanan nga mga slides, ang uban ani, ako gi-download gikan sa internet. Ang uban, ako gipanulis sa mga tigulang nga pare. Okay? Ang uban ni halin na, ang uban buhi pa. Huwag ako ni-share sa inyo kay mga buhi pa man mo. Amen. Okay. Now, makita ninyo ang slide? Klaro ra? Kayo? Okay. Dirira ko sa tunga. Ang inyong mata ngadto, kamo ngadto ang inyong mata. Ayaw magtanaw na ko. Okay. Ay nagreklamo si mga biyata kay kuang kuno, dili kuno sila kaklaro. Saon man nato? Okay ra? Padayon taha, ako naman basahon sad. Okay. Okay, thank you. Kini sa story ni siya. Istorya ni bahin sa mga hipokrito. Amen. Nga naa sa sulod sa simbahan. Okay? Okay? So, ang pangutana, would you run? Okay? After you read this story. Next slide. Imagine this is happening to you now. Okay? Kining naamo diri sa sulod. Okay? Tapos, nahitabo kini. Okay? One Sunday morning, during service, okay, kung sa ato pa nagmisa, na ay 2,000 ka miyembro sa misa, nga na ay nisulod nga laki sa sulod sa ilang simbahan. Kining duha ka laki, o kining lalakiha, naani sa dalang nga machine gun. O nakabunit sila, o kanang nakakuber ang dagway. Dili makita ang dagway. Gadala o sa machine gun. So nangahadlok kamo. Okay? One of the man proclaimed, ingon ang usa ka tawo nga naay pusil nga dala. Any one of you willing to die or willing to take a bullet for Christ, remain where you are. Kinsa sa inyo dinhi willing to take a bullet, pasabot gusto magpakamatay para kang Kristo, manatili sa inyong pinanggalingan o manatili sa inyong lugar. Okay? Tungod sa kahadlok, ang una ng hawa, ang mga waf, nangandagan, gawas man. Okay. Ang ikaduha ng dagan, ang mga deacons, no? Dili pa ni sila pare.
Pero siguro, murag na say pare nga nangikyas. And most of the congregation, mga nanimba, nangikyasan, nangahadlok. Ikaw ba di atubang ka sa sumasinggan? Di ba ka mahadlok? Are you willing to die for Christ? Stay where you are. Siguro, mubalhin ka o kung kuano, pagtuo. Mubalhin ka sa kay Muhammad o kay Hari Krishna. So, mo na natabo, daghan ng gawas. So, out of 2,000 na nasa sulod sa simbahan, ang napilin, 20 kabuok. Okay? Tapos, ingon ang laki na nanay pusil, giato niya ang ayaw sa niwawag talaga sa suspense. Ano? Giato niya ang pare. Ingon niya ang pare. Okay, Father, I got rid of all the hypocrites. Now you may begin your service and have a nice day. So tanan nga mga hipokrito, nangikyas, nanggawas. Okay. End of the story. Nakuha ninyo. Gi-imagine ninyo nga naamod din tapos na inisulod nga tulisan. Ang iyang dagway, murag dagway ni James Cabonsol. Nangahadlok. Tungod sa kahadlok, nangikyas. Okay. Mga kaigsunan, kitang tanan na atay pagkahipokrito. I will be the first to admit na asad ko'y pagkahipokrito. Mutuo ka o dili? Sama. Hipokrito ko. Hipokrito ko. Wa ko nagsultihan na ha, ikaw nagsultihan. Okay. Kitang tanan na atay pagkahipokrito. Okay? Hipokrito kay tungod nga sayon ra kita moingon, yes Lord! Hallelujah Lord! Praise to the Lord! Pero pag-abot sa pagsulay, kung unsag yun kalig-on ang atuang pagtuo, ngano man Lord, basig dili ni para sa ako ang relihiyon, Lord, mangita ko nimo sa lain nga relihiyon. Amen. Mga kaigsunan, bisag sa sulod sa atong panimalay, nasay mga hipokrito. Tinood? Wala, dungan man sila, yes. Okay. Tawag ni Kristo sa mga hipokrito, ingon siya, you brood of vipers. You brood of vipers. Unsa ni mga ahas, Bisaya? Mga ahas ba? Ahas. Brood of vipers. Mga ahas ang niyang tawag. Kaya ang mga ahas, they look gentle in their movements. Pero without you knowing, kalitra sila mo kagat. Di ba? In fact, ang ahas, ang gibasol ni Adan o ni Eva. Okay? Kay tungod nga, kining ahas, kamao ni siya mangilad. Subot pasabot, kung tawgon kita ni Kristo nga hipokrito, mangingilad kita. Okay? Kung ang kura, sige og panulis, mangingilad ba ang kura? Kaayo? Okay. Mga kaigsunan, mao ni ang first story nga akong i-share sa ato kaninyo kay tungod nga sometimes we have to check ourselves. You know, usahay, when life is unchecked, di kita makabantay nga, oops, daghan na di ay kog nasakitan. Ako ay admit nga daghan na kog nasakitan ninyo.
Okay? Kay tungod nga usahay imprudent ko. And I admit that. Okay? Usahay di ko ka-contain sa ako ang emotion. Aha. Kay tungod nga tao ramang gyud ta. Mao niya nga ato ang usual excuse. I am but human. Amen. Mayo na lang ang mga parokyano, mga pasensyoso. Thanks be to God. All right. Okay. Let me go to my first slide. Okay? I slide kay tungod nga there are ironies and paradoxes sa kinabuhi. Okay? Kung dili mo kakita ay kabalaka kay ako sad ni i-echo, no? I-echo. It's funny how simple it is for people to trust God and then wonder why the world is in the condition it is today. Okay? Kung unsay may tabo sa atong kalibutan, sayo ra nato questionon ang Ginoo, tinuod. Pero kita sayo ra nato pag dumala ang atong kalibutan. Sayo ra nato pagguba sa atong kalibutan. Tinuod. Sometimes we are unable to check ang atong ginapanulti o ang atong mga binuhatan. Tinuod? Di mo makakaon kung di mo matubag. Funny how we believe what the newspapers say, but we question what the Bible say. Sayo ra ta mo tuo kung unsay sulti sa social media, pero daghan ta og question kung unsay ginasulti sa Biblia. These are funny things because they are paradoxes in life. Funny how everyone wants to go to heaven provided they do not have to believe, think, say, or do anything the Bible says. Gusto ta malangit tanan, pero di ta gusto nga diktahan kita how we should be living in this life. Tinuod, ganahan ta maluwas, pero di ta ganahan nga naay musulti ka nato, likayin na, buhatan na. So, it's really funny. Dalion na to ni kay taas-taas, 16 ni kabuok na slides. Okay ra? Okay. Aw naaman ko yung radyo di ay. Hello. Okay, thank you. Funny how someone can say, I believe in God, but still we follow the devil who also believes in God. Yeah? We say we believe in God, but we keep on exposing ourselves and allowing the devil to lead us where he wants us to be led. It sounds funny because we believe in God. It's even funnier kay tungod nga mutuo ta sa Ginoo pero mas mutuo kita sa demonyo. Pero ang demonyo sad pareho nato mutuo sad siya sa Ginoo. Pero nahadlok ra siya. Karon kay tungod nga naminaw man ta sa demonyo, nahadlok na sa hinuon ta sa Ginoo. Tinuod? Tubag. Funny how you can send 1,000 funny jokes pinagi sa imong cellphone. But when you start sending messages regarding the Lord, maghuna-huna pa ka. Sayon lang mag-send kining mga kuano. Unsay mga tawag ani? Slogans, trivia, kining uso, kada bang okay lang iwan mo ako, basta wag lang basura mo. Unsay mga tawag ana? Punchline?
sayon ra mag-send ani. Pero kung mag-send kita, the Lord is my shepherd, ayaw lang, basig ma-turn off siya. Di ba? Magduha-duha ta. Okay. Funny how the lewd, crude, vulgar, and obscene press pass freely through cyberspace, but the public discussion of Jesus is oppressed in our workplaces and even in schools. Okay? Kining mga obscene nga mga literature, kanang mga novel nga gagmay, kanang kay Jose Sionel, sige magbasa na. Lami kayo na bago mo tulog. I-try ninyo. Di na dyan mo magawas-gawas sa inyong balay. Okay? These are exposed. Okay? And these are young people even have unlimited access. Okay? Sa mga obscene, mga lewd, rude, conduct, and all images. Pero when it comes about, so it's funny. Okay? It's really funny. Funny how someone can be so fired up for Christ on Sunday, but be an invisible Christian the rest of the week. Okay? Mao ni ang mga ginatawag nga Sunday Christians. Mga Kristiyano ra kita pag Domingo and the rest of the week. The rest of the week, mga busy man tatanan. Tinood, tungod sa inyong kabisi, gamay ang kolekta. Okay? Are you laughing yet? Yes, they are. Funny how when you go to forward this message, you will not send it to many on your address list because you're not sure what they believe or what they will think of you for sending it. Funny how I can be more worried about what other people think of me than what God thinks of me. Worried kita kung unsa isulti sa atong silingan, unsa na atong dagway, pero wa kita ma-worried kung unsay pananaw sa Ginoo bahin kanato. Tinuod? So, mga kaigsuonan, ang buot pasabot aning presentation, ma-worried kita, ma-conscious kita bahin sa ato ang mga affairs sa kinabuhi. Pero let us put in the equation ang atong Ginoo. Okay? Ayaw nato wadon ang Ginoo in the equation of Christian growth. Importante ang Ginoo. Amen? Okay. Next slide. Ayaw na. Okay. Ayaw ko ibutang diha kay nako-conscious ko. Okay. Okay. Usa sa akong mga gi-upload. Gi-download. This is a competition between the Bible and the cell phone. Imagine treating the Bible as if it were a cell phone. Okay? Ang Biblia nahimo nga cellphone. Di ba constantly ang atong cellphone naa sa ato kamot o bulsa? Tinuod? Dili kompleto ang atong adlaw kung di ta makakapot sa cellphone. Tinuod? Dili kamera ang istorya mga batanon. Kamong mga goers, I do not know. Okay. Kaya inyong ginakaptan, mga Biblia namang yun. Okay? Okay. Now, akong buot pasabot, cellphone has become so much part of our life. Okay? Mura ni siya pagkaon that we cannot let a day pass without the cellphone. Pero kini nga presentation, gusto niya ipahibalo nga
let us try to imagine also bringing the Bible like it were a cellphone. Nga mag-worry ka kung nabilin nimo ang imong cellphone. Nga di ka kagawas sa imong balay kung wa nimo mabitbit ang imuhang Biblia. Nga kanunay every moment, every minute, imo ginaablihan ang Biblia aron makabasa ka sa content. Okay? Do you think it will be funny? Murag funny. Musakay ka og jeep tapos sige kag basag Biblia? Dili acceptable, no? Musakay ka og jeep, magbasa ka og kuan sa imong cellphone. Siyempre, nindot gud nga cellphone gyud. Pero kung imong cellphone katong pindot-pindot pa, tago sa. Pero kung imong cellphone ing ani nga kuan mag-slide, ibalandra gyud na. Tapos pagtulison, sus. How about using it during our trip? And we take it in case of emergency. Okay? Now, there are mga emergency. Okay? Next slide. Spanish man ni siya. No? Pero sayon ra makuan. Okay, sayon ra sad ni siya masabtan. Okay? But unlike the cellphone, the Bible loses no signal. Ang cellphone mawala og signal. Labi na ang globe. Sus! Pero ang Bible, unlimited. Unlimited ang load, pati ang signal. Okay. Load is not a concern. Di ba mobayad ka og load? Pero gibayaran na sa atong Ginoong Hesukristo ang atong kaluwasan. Pinagi sa iyang kamatayon. And on top of it all, the line is never cut. And the battery is life forever. Amen. So, dinhi sa cellphone, o dinhi sa Biblia, pareho ni siya og cellphone. Kay tungod nga, naay mga telephonic emergency numbers nga pwede nimo makitaan sa Biblia. Mao ni ang mga emergency numbers. Okay? Busca al Señor mientras se puede encontrar. Invócalo mientras es cerca. Okay? Seek for the Lord while He can be found. Okay? And then invoke Him while He can be found. Seek for the Lord while you can, and invoke Him while you can find Him, while He is around. Okay? So, mudayal ra ka in the pages of the Bible kung naa ka sa mga panahon nga nangita ka og kalinaw, katunhay, pangitaa kuno ang Ginoo. Okay? Next slide. En ella encontramos algunos teléfonos de emergencias. Okay, next slide. Cuando estás triste, kung ikaw sad. Okay? Dito sa Juan 14, kining passage maghatag kanimo og consolation when you are triste, when you are sad. Okay? Labi na kung gibuwagan ka sa imong uyab. John 14, makakita gyud kag bago nga uyab. Amen. Cuando personas hablan mal de ti, kung daghang mga tawo nga nagsira sa imuha, okay? Adto kang sa Salmo 27. Okay? Maghatag kini og consolation sa imuha. Cuando estás nervioso, kung ikaw ginervos, okay, kay sige kag inom og kape, adto sa Salmo 51. Cuando estás preocupado, pag busy ka, okay, dito sa passage ni Matthew chapter 6. Okay, maghatag kini kanimo og tranquility. Okay, maghatag kini kanimo og peace.
Cuando estás en peligro, kung naa ka sa danger zone. Okay? Kung ang imong Biblia gihimo nimo nga cellphone, adto ka kang ambot. Next slide naman ni. Cuando Dios parece distante, murag layo ang Ginoo. Page sa Biblia nga kini maghatag kanimo og enlightenment, no, nga God is never distant. Okay? Kadungog mo ng kanta, from a distance God is watching us. Okay? Dili na tinuod. Okay? He is not distant or remote to us. He is with us. Amen? Mao nga adto mo sa Matthew o adto mo sa Salmo 63, kini mag-clarify kini sa mga blasphemous nga mga kanta nga nagpatuyok-tuyok sa hunahuna sa tawo. Amen. Cuando tu fe necesita ser activada, pag ang imuhang pagtuo kinahanglan i-reactivate kay tungod ang imong pagtuo ng luya. Okay? Cuando estás solo y con miedo, kung ikaw naghiusahan ra o nahadlok, ang Biblia na ay tubag para sa imuhang kahimtang. Cuando eres áspero e crítico, kung ikaw rough and critical. Okay, adto ka kay St. Paul. Para saber el secreto de la felicidad, para mabalaan nato kung unsa ang mga sekreto para for a happy life. Gusto mo malipay? Adto mo sa Biblia na ay mga kaalam ang Biblia nga pwede itudlo ka nato how to reach and achieve happiness. Amen. Next slide. Cuando te sientas triste y solo, when you are lonely and sad. Next. Cuando quieras paz y descanso, when you need peace and rest. Naa sa Biblia, wala sa sementeryo. Amen. Cuando el mundo parece mayor que Dios, murabag ang kalibutan mas dako pa kaysa sa atong Ginoo. Ang kalibutan galamon sa atoa. We are being consumed by the concerns of the world. Okay. Ang Biblia na ay tubag niini. Cuando, que Dios te bendiga. God bless you. Okay? Next slide. Ayaw lagi ipakita kay dako akong tiyan. Oy. Okay. Nainomdom mo sa istorya ni Marta o ni Mary. Si Marta busy kayo. Tinood? Kunya nagreklamo siya kang Kristo. Pagkatapos iya i-commend si Mary who did the only thing necessary. Pero, bago kita muad, ang Ginoo sa Ebanghelyo ni Lucas niingon, the children of this world are more prudent in dealing with their own generation than the children of the light. Okay? Ang mga tao sa kalibutan, mas kahibalo sila magdumala sa mga affairs of the world kaysa sa mga tao nga sigig simba. Kaniadto, seminarista pa lang ako, gisugo ko sa ako ang prior. Ingon siya, Renny Boy. Ang tawag sa ako, Renny Boy. Paliti ko baterya sa relo. Baterya sa relo. Prior na mo, pero ang iyang relo di baterya. Kunya gitagaan ko niya og 100 pesos. Tapos gitagaan ko niya 20 pesos. Ang 20 pesos para pamasahe o pang snacks. Tapos ingon siya, keep the change. 20 pesos? Pamasahe pa sa keep the change. Okay. Pagkatapos, ang 100 para sa baterya.
Now, pagadto na ako sa merkado, nangita ko og baterya nga pareho sa iyahang baterya sa relo. Lahi-lahi ang presyo. May tag 40, may tag 50, may tag 60. Pero nakakita ko og baterya nga pareho tag 30 ra. Nalipay ko. Ingon ko, kini. Tulo akong paliton nga baterya para malipay ang akong superior. Aha. So naapay 10 pesos pangdugang sa 20 nga pang snacks o pamasahe. Tulo man katag 30. So 90 ra. So pag uli na ko, gingnan dayon na ko ang akong prior. Pader, swerte. Nakapalit ko og baterya nga barato ra. Mao nga tulo nga baterya akong gipalit. Instead nga malipay siya, gikasab-an ko. Dili kay tungod nga ako gigamit ang 10 pesos nga sobra. Ingon siya, "My God, you must be a man of the world. Kahibalo ka, ang usa ka baterya will take 10 months bago mahurot. Unsaon man na kuning duha ka baterya? Pag abot sa 10 months, nawagtang nasad ang energy ani. Ngano nga nipalit man ka og tulo?" So didto nakapangunahon ako nga kitang tanan di ay because we live in the world, kinahanglan we must be men of the world. Kahibalo kita sa mga pamaagi sa kalibutan. Dili aron kita maging makalibutanon, kung dili aron kita dili makonsum sa kalibutan. Amen? Nakuha ninyo akong buot pasabot? Ang kalibutan is very smart. Ang Kristiyano kinahanglan must be smarter than the world. Amen? Kay kung kita puro rata ampo, pagadto nato sa kalibutan, nailad na ta. Tinood? Because we value innocence pag naata sa simbahan. Dito sa kalibutan, why inosente? Oh, walay inosente sa kalibutan. Ang mga tao sa kalibutan, mga maro, mga kinahanglan, dili ta maging biktima sa pagkamaro sa kalibutan. Aha, mao niyang gusto ipasabot. People of the world are more skillful in dealing with their own affairs than people of faith. Tinuod ng Ginoo, gusto niya nga ang atong paglaom na sa iya ha. Tinuod nga ginatudluan kita nga musalig kita kaniya. Pero naata dinhi sa kalibutan. Lamunon kita sa kalibutan kung sige ra ta og tuo, og salig, og laom sa Ginoo, pagkatapos dili kita magtuon sa mga pamaagi sa kalibutan. Did you get the point? Mauning nga ang title ani is a call to action. Ayaw rata sige gluhod. Amen. Kay magpakubal na sa atong mga tuhod. Aha. Kinahanglan sad mabalaan nato ang mga pamaagi sa kalibutan in order that we will not be outsmarted by the world, kundili mas smart kita kaysa sa kalibutan. Amen? Okay. Ang mensahe nining bersikulo is a call to action nga kinahanglan mulihok sad kita. A call to make use of every giftedness nga gihatag sa tuwa sa Ginoo. Take note, gitagaan kita og utok sa Ginoo. Bahala na kung unsa ka size nga utok, ang uban bulinaw, ang uban utok kabaw, utok
Aha, bahala na unsa nga size ang atong mga utok pero gitagaan kitag utok. Gusto sa Ginoo nga gamiton nato kini. Gitagaan kitag tiil, gitagaan kitag kamot. God has given us the giftedness and He wants us to use this as we deal with the affairs of the world. Amen? Martha said, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Please tell her to help me. And the Lord answered, Martha, you are worried and upset about many things. Few things are needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Mga kaigsunan, kitang tanan natay mga Martha syndrome o Martha symptoms. Okay? Martha syndrome, mao ni ang kanunay nga kagulanan, anxiety. Okay? Mga reklamo, mga reklamador. Okay? Mao ni ang mga Martha. Sige, reklamo. Hoy, mga reklamador. Dagan tagkagulanan. Sige, tagreklamo. Mao ni ang mga simptomas nga naa kay Martha syndrome. Ang solusyon naa kay Maria. Kung naatay mga problema, ayaw kita hingalimot magampo. Amen? Mary offers us the solution. Okay? Mary offers us the solution, leading us to prayer and contemplation. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Okay. Nainangutanan nako unsay buot pasabot ani. Di ba ka mag-uol pangunahuna unsay imong kaunon ugma? Di ba ka mag-uol unsay imong ipakaon kung siltihan ka sa kura nga magpakaon kita tonight? Mag-uol jud ka. Di nakatagdon sa kura. Okay. Naatay mga kagulanan. Ingon sa Biblia, therefore do not worry about tomorrow. Tomorrow has its evil of its own. Kini siya nga mensahe ang translation ani mao ni. Do not occupy yourself with too much anxiety kung ikaw mismo wa kay ginahimo. Sige kaguol pero wa kay ginahimo sa imong kagulanan. Sige kag padungog pero wa kay ginahimo. Amen. Maghikog na lang ka. Amen. Message, as much as He wants us to consistently pray, He wants us to use our own faculties, our own giftedness. Okay? Buot pasabot, ang Ginoo gusto niya nga mulihok kita. Pero ayaw nato hingalimtisad ang pag-ampo. It is both prayer and action that He calls us as a way of growing in our Christian life. Dili lang nga puro ampo. Amen? Kundili naasay lihok. Amen? Okay? So, kamong sigig ampo, paliho ka sa inyong kamot pagpagawas sa inyong mga sensiyo. Okay. At least na ay malihok. Okay. Ay kabala ka, tonight walay sibot karon, ha? Okay. Karon ang magpakaon ang parokya. Okay, pagkatapos gidugangan sa mga waffles. Sa WAF. Okay. Now, I am so sad nga gamay ang kuan, dili mo makakita. Kini siya painting kini ni Rembrandt. Okay. Pwede ma-enlarge. Pwede ma-enlarge. Yan. Kana. Okay. Kini siya nga picture kini sa prodigal son. Okay. Kini siya nga picture, pagbalik kini sa prodigal son.
pagbalik sa iyang amahan. Okay? Anyway, di nagyapon klaro. Sige na lang, padayon lang kita sa slide. Okay. Pero kini nga story is about the return of the prodigal son. Okay, the return. Next slide. Next slide. Next slide. Okay. Okay. The painting is about the parable of the prodigal son. The younger of the brothers, after having left home, squandering the inheritance on loose living, presents himself repentant to the father, receives his loving forgiveness. Next slide. Si Rembrandt, he painted an authentic events, providing his works with the needed emphasis, freeing them of superfluous details. So si Rembrandt, usa ka painter, gi-imagine niya ang story sa prodigal son. Iya gi-focus ang iyang painting dili sa paghawa sa prodigal son, kundili sa iyang pagbalik. Unsa ka mapahiubsanon ang anak, ang prodigal son. Iya depict din niya sa iyang painting. Ug unsa sad ka mapasayloon ang iyahang amahan. Aha. Next slide. The master artist shows the embrace of father and son as the culminating moment. Okay? Bot pasabot, gi-embrace sa amahan ang anak. It was the father embracing the son. Dili ang son embracing the father. Okay? Kaya ang anak sa iyahang consciousness, sa iyahang pagkasala, niluhod siya, nagpahiubos siya, iya gipakita ang iyahang unworthiness. Dili siya worthy nga tawgon nga anak sa iyang amahan. Tungod niining pagpahiubos, ang amahan embraced the son. Aha. The work reveals characteristic traits of Rembrandt, importance of the golden light that creates atmospheric effects. Sa picture, anyway, sa picture manggod, gifocus niya ang mga hayag, mauning mga highlights, kining mga hayag nga parte sa picture. Okay? Ang expression sa amahan, ang anak nga niluhod, ang kamot sa amahan, ug ang mga silingan nga unsa man ni siya gidawat gihapon. Okay? Unsa man ni siya nakasala pagkatapos ingana ra pagpasaylo. Gi-squander niya, gigasto tanan nga iyang katigayunan pagkatapos, okay, naa may mga ingana, di ba? Next slide. The father, old and a bit blind, with beard and mustache, wearing a clothes embroidered in gold with tunic that is painted intensively in red. Rembrandt, because of his dramatic and painful experience, shows special interest in blind persons. Mga kaigsunan, dinhi ginapakita sa pagkatigulang sa iyang amahan. Aha. Dinhi ginapakita ang maturity sa pangunahuna. Okay? With age, kung unsa ka katiguang, mas mapasayloon ka kaysa sa mga batanon nga ginikanan. Nakuha ang point? Okay. Mas merciful ang mga hamtong. Okay. Dili. Guwang na lang. Mas emphasized. Diba? Mas mapasayloon ang mga guwang, ang mga lola kaysa mga batanon nga ginikanan. Tinood? Ingana ang akong lola, mas mapasayloon. Ang akong amahan manlatos. Mudagan ko sa akong lola. Usahay ang lolang maigo sa latos. Luoy kayong lola. Okay. Next slide.
In Rembrandt's old man who inclines towards the sun, who just came back with his hands touching the back of the shoulder, one can appreciate not only a father embracing a son, but a mother who caresses a child. Ingani ka-affectionate ang mga elders sa pamilya. Ingani ka mapasayloon o ka-affectionate. Mao nga pag makakita ko o bata nga bitbit sa lola, moingon dayon ko, alagang lola. Limpyo gud na sila. Maayo gud na ang pagka-dress. Ingana sa dakong lola. Alagang lola. Ingana sila mag-amping, mag-atiman. Okay? Pero pag mga ginikanan nga batanon, dili pa kaayo, ingana ka devoted sa pagpadako sa bata kay tungod nga busy pa man sila. Okay? Ang mga lola wa na may trabaho. Tinood, mahal nga dito na lang sila ang ilang time sa pag-atiman sa ilang mga apo. Amen. Ingana ginapakita diri sa picture sa painting ni Rembrandt about the old father who was not only a father to a son, but also a mother caressing his son. Amen? Okay, ayaw ko ang slide. Ayaw na nga slide. Dito na po sa pic. Okay, napatay mga 26 ka nangahadlok. Okay. Okay. Gutom na mo. Tapuson na rato ni. Gamay na lang. Oy, lola. Nana kaya po? Wala pa. Okay. Stay what you are. Okay? You serve in the church. Okay. Ay magtawa. It was her choice to serve God in her single blessedness. Right? Okay. Ang usapopod nga slide, new slide kay taas to. Pamubon na to, gigutom na sad ko. Okay. Makikita mo baki. Baki ni siya ha. Ang color sa baki, green. Okay. Mga baki. Okay. Okay. Now, okay. Kining story of a small frog, actually ang author ani is French. It was mga 15 years ago nga I got interested with this I forgot the name, no? He's a French, but he speaks English. Unya himo siya og mga metaphors about life. So nag-order ko aning libro ha. That was 15 years ago. Unya gibasa na ko niya daghang kayong mga metaphors dito about life and the reality of the world, about life and sin, about life and everything else. Okay? So, kining a metaphor is about a small frog. The small frog who did not know it was, balik. Murag na anak ka sa last. Balik, mawalang suspense. Morning first page. Next page. No. That's not the next page. Hala. Okay, morning first page. Okay, imagine a pot full of cold water. Kaldero nga naay cold water. Unya, nakakita ang baki, nag-swimming siya sa cold water. Gilamian siya og swimming. Okay? Next page. Pero, kini nga kaldero nga naay cold water, nga naay baki, gibutang sa kayo, kay painiton. Pero, ingon ang scientist, watch, tanawa, hinayon ra nato ang pagpainit sa tubig. Okay?
Hinay gyud as in hinay. Nga ang frog, ang baki, dili makanotice nga ginaluto na di ay siya. Okay? So, and the water is slowly, very slowly, warming up. Okay? And the small frog finds this rather appealing. Nisamot siya kalipay. Kay mura kuno siya naa sa jacuzzi. Okay? Gabuwa-buwa gamay. Okay? So, the small frog continued to swim. And the temperature of the water continued to rise. Nisa ka na. Pagkatapos, ang tubig naging warmer and a bit beyond the comfort of the little frog. Medyo nainitan na siya. Ang problema, gikapoy na sad siya. But this does not yet worry the little creature. Okay? Take note. Medyo gabukal-bukal na, jacuzzi na, okay? Medyo dili na kaayo komportable sa lawas ang kainit. Unya gikapoy na sad siya, pero at the same time nagpadayon gihapon siya. Take note, apply this in our own lives. Okay? Murag wala ra gihapon sa tuwa, tinuod. Nagpadayon gihapon kita. The water is now hot and the small frog finds this really discomforting. And since it has gotten so weak, it could do nothing but support itself on the rim of the pot. Init na kaayo, unya gikapoy na siya, nanluya na siya, di na siya kagawas, kay nanluya siya, gaana na lang siya sa kaldero. Okay? Pagkatapos, as the temperature continued to rise, the small frog end up cooked, continuously cooking and dying. Gihimo siya nga tinula. Okay? Okay. Now, what is the lesson of this story? Okay? If this same frog were dipped directly into a 50-degree centigrade water, but pasabot, kaldero nga init na, imo ibutang ang frog mo gawas dayon. Di ba? Pero kung hinay-hinay ang pag-init, nagsugod siya og kalipay, hangtod gikapoy siya, hangtod na feel na niyang discomfort, hangtod di na siya kagawas, hangtod na luto na siya. Usahay ingana ta, di na ta kagawas. Tinood, di na ta kagawas because we are already consumed by the frequency and the constancy sa ato ang ginabuhat. Maglisod na ta og gawas. Pareho sa panigarilyo, don't ever start smoking. Because, okay, maglisod ko ka ayaw lagi. Dako akong, oy, asa naman to, aray? Nawala na to. Napa to yung lesson. Okay. Sige. Next slide na lang. Okay. Now, listen. This only shows how change ang pagbago, when it is introduced very slowly, hinay-hinay, okay, it escapes our consciousness. Wa kita kahibalo nga ginabag-o di ay kita. Tinood? And in most cases, dili kita mo react, kay hinay-hinay ra gyud. Dili kita mo oppose, and it will not be repulsive to us on our part. No? Basta hinay-hinayon ra ka, no? Labi na kung ang pari mo dool nimo tapos magsugod og atik-atik, tapos giganahan ka sa atik-atik, pagkasunod na gitulis na ka. Ha? Di ba? Ate Maribek, kumusta naman ito ang senior kuan? Ha? Kanang karabulan? Gisugdan ra na ko ni siya atik-atik. Okay?
Pagkatapos ato, tanan ngayang madawat sa senior citizen, iya na gud gina entrega ngadto sa opisina. Thank you ha. Gihinay-hinay ra na kog panulis. Wa ka kabantay ato? Nakabantay ko no siya. Okay. Next slide. If we reflect on what has been happening to our society starting some decades ago, we shall see how we've been suffering of slow deterioration. Okay? And how we got used to being deteriorated. Take note, ang mga changes nga nahitabo sa ato ang society, ang iyahang pag-introduce was very slow. And slowly also we were deteriorating until we have become used to deterioration. Okay? Pareho sa ingana. Hinay-hinay, patilaw-tilaw. Oo. Patilaw-tilaw. Walay mo dakop. Hangtod ang mga tao became used to this self-destructive drugs. Okay? Unya karon nga naa na si Tatay Digong, daghang moopos. Okay? Agong buot pasabot. Pag ang change is abrupt, daghang opposition. Ang opposition manggod, they have been used to deterioration. Okay? Pero pag ang change is abrupt, it will create a repulsion, it will create a reaction, ingana. Pero kaniadto, wala may reaction. Kay naanad naman ang tao. Mao ning ginasulti nga, life is really about getting used to it. Kung na-used na ka sa kayabag sa choir, di na mo na sila kuanon, badlongon. Kay ingana na gud na sila hangtod sa kahangturan. Tinuod? It's really about getting used to. A lot of things that would have horrified us 20 or 30 or 40 years ago have slowly become insipid, and today they hardly worry us. Or worse, they make most of us directly or completely indifferent. You see? Ang deterioration, naging used kita, and then naging indifferent na lang kita. We ignore it. After all, nasanay na lang ta. Amen? Okay, next. In the name of progress, science and profits, continuous attacks are launched against individual freedom, dignity, creation, beauty, and joy of life. And this happens slowly but inexorably with complicity on the part of victims. Murabag ang tawag sa atua, willing victims. Mga biktima kita pero ganahan sagta. Amen? Okay, next slide. Negative predictions of our future fail to excite reactions. Illicit preventive measures, they do nothing but psychologically prepare people to accept the decadent and dramatic conditions of life. Let's move to the next set of slides. Okay? Are you still with me? Okay. Who we are. Kay usahay, pag naata sa kalibutan, we begin to lose our personality, we begin to lose ourselves. Sometimes it is important to ask, kinsa man ako? Okay? Kino? Naay usa ka grandpa, okay? Lolo, iyang gipanghambog sa iyahang apo, ang iyahang mga libro sa library, daghan kayo. Ingon ang apo, wow, grandpa, imo ba ni gibasa tanan nga mga libro? Ingon ang grandpa,
Yes, I dedicated my whole life to read all these books. W-O-W. Wow. Next slide. Ingon ng grandpa. Ingon siya, kita ka anak, mga Egyptians, Persians, mga Greeks, mga Etruscans, mga Romans, gipambasa na ko na sila tanan, ang ilang history, ang ilang kultura, name it, and I know them all. Tapos ingon sad, I also know the Mayans, I also know the Aztecs, I also know the Incas. Wow. Pero naipangutana ang bata, ingon ang bata, grandpa, kita, kinsa man kita. Who are we? Mao nga si grandpa nag-ilak kay wa siya kasabot o wa siya katubag sa pangutana sa iyahang apo. We know the Romans, we know the Greeks, he knew the Aztecs and the Incas, pero wa siya kaila sa iyahang kaugalingon. Kay namdam mo sa kanta, Carpenters man siguro ni, I've been to California. Okay. Oh, karan nga kanta. Why lyrics? Ingon siya nga, I've been all over the world, but I've never been to me. Mana akong buot pasabot. Kaya bala mo na ang kanta? Okay, kamo na lang padayon. Okay, let us move to another set of slides. Mao nga sa panahon sa Kwaresma, we really need to go back to ourselves in order to see the Lord in us. Mao ning ginasulti ni San Agustin. Ingon siya, you're looking for God? Look no further. He is there in you. Look no further. Ang Ginoo naa sa imuha. Okay? Wa ni lami. Wa ni lami. Another set of slides. Taas po ni kayo. Okay. Dinhi, gatudlo ang amahan sa mga basics sa bata. Basics. Pag kita mo balik kita ngadto sa atong kaugalingon, usahay, we get reminded about the fundamentals, about the basics of life, and about the basics of our Christian life. Kining amahan, naghisgot siya gatudlo sa iyahang anak. Balik. Okay? Ang iyang anak gusto mo sakay. Pero ginatudloan sa amahan ng iyang anak nga ikaw naa kay tiil. Ang imong tiil gamiton nimo ni pagkadto sa imuhang padulngan. Okay? Next slide. Ang mga bata, manggod, okay, puro bata atong tirahon karon. Dependent sila sa hardware sa computer. Unya, mura nagwalay mga kaugalingong utok. Tinood, mabalaan nimo ni pagang bata way common sense. Okay? Kay tungod nga ang computer wa man say common sense. Tinood, ang inyong makuha sa computer o sa internet, knowledge and information. Pero it does not teach you how to use that knowledge and how to use that information. It does not teach you common sense. Tinood? Mao ning ginatudlo sa amahan sa iyahang bata. Ginatudloan sad ang bata about communication. Okay? Kanang sigig kapotog cellphone, very impersonal na siya. You have your mouth and you can contact humanly, dili technically. Okay? Human contact. Next slide. Gusto sad sa bata, gusto sad sa amahan ang bata makatuon
bahin sa kultura. Oho, dili kining mga new age o new generation practices. Next slide. Oh. Ginatudloan sad sa amahan ang bata makatuon og higugma. Aha. Next slide. Ginatudloan sa amahan ang bata bahin sa morals about honesty and about ideals and about aspirations. Next slide. Ginatudluan samahan ang bata bahin sa Dios, dili bahin sa kwarta nga himuon nga Dios. Aha. Ingon ang amahan, it is important that all this you learn well starting from childhood. Kini kunong mga butanga kinahanglan matun-an kini sa sinugdanan sa kinabuhi sa bata. Aha. Kay ang pagmuabot na taog edad nila, maglisod na taog tuon. Okay. Maning ginasulti nga, it is easy to repair a child, or it is easy to build a child than to repair an adult. Okay. Maglisod na og repair sa adult. Pasensya na lang mga adult ha. Apil man sad ko ana. Ayaw gud kong tudlo eh. Mahutdan ra mog laway. Pero it is easier to build a child. So, pag bata pa, kinahanglan jud tudloan. Amen? Okay. Another set of slides. Okay. Usa ni sa kaistorya. Usa ni sa mga basic fundamental sa kinabuhi nga kinahanglan nato mabalan. Okay? Continuation kini siya sa ginatudlo sa amahan ngadto sa iyahang anak. Now, this is a story about a woman coming out of her house ug nakita niya didto tulo ka mga tiguang nga naay mga tag-as ang bungot nga naglingkod atubangan sa ilang balay. Wala siya kaila sa mga tiguang. So nangutana ang babaye, kamo ba gigutom? Sulod mo dire sa balay aron makakaon mo. Nangutana ang usa ka tiguang, is the man of the house at home? Ang bana ba, ang imo bang bana? O ang amahan sa imong panimalay na aba? Ingon ang asawa, no, wala siya dire, naa sa gawas. Ingon ang tiguang, dili mi mosulod kung wala ang imong bana. Aha, next slide. So pagkagabi, ang asawa nihisgot sa iyahang bana nga naay tulo ka mga laki nga guwang nga murag mga ermitanyo, murag mga kuan. Okay, mga wise man, tagas ang bungot. So ingon ang bana, adtua, imbitaha sila diri sa sulod sa balay, ato sila pagkanon. So niadto ang asawa, uy, balik sa. Giimbita niya ang tulo ka tiguang, na may hikay, sulod mo, mga onta. Ang tulo ka tiguang, ang usa sa ilahan niingon, dili mi pwede mo sulod og dungan. Ang akong ngalan, ako si Love. Kining usa ang iyang ngalan, success. Kining usa ang iyang ngalan, wealth. Aha. Kinahanglan usara sa moa ang pwede mo sulod sa inyong panimalay. Okay? So nangutana ang asawa sa iyang bana, kinsa man atong ipasulod sa balay? Ang wealth, kayamanan, ang success, o ang love. So gipili nila ang love. So ingon ang asawa, love, sulod nga rin. Aha. Ang duha, nga tiguang nisunod sad. So natingalang asawa,
Ingon mo, usa ra pwede mo sulod. Ingon ang duha, kung ako ang imong gipili, success, ako ra ang pwede makasulod. Kung si wealth ang imong gipili, si wealth ra ang makasulod. Pero kay tungod nga si love ang imong gipili, kung asa si love, nasa dito ang wealth, nasa dito ang success. Amen? Alright. The primacy of love. Amen? Okay. So, unahon na to ang love. Amen? Love. Love one another. Love one another. Amen? Okay. Another set of slides. Another set of slides. Tapos na ang story. Okay. Now, kining slide, bahin kini sa, ayaw na, taas ni. Taas ni. Adto sa paradohas. Taas po ni. Paradohas. Okay. Now, I want you to listen to this. Last na ni, promise. Paradoxes of our time. Mga paradoxes, bot pasabot. Aha. Paradox. Okay. Paminawan na lang ninyo, ha? Okay. Today, we have bigger houses and smaller families. More conveniences, but we have less and lesser time. Aha. Dagko ang atong balay, pero gamay ang panimalay. Aha. Nagtitihik og himo og baby. Aha. Dagko ang balay, pero nabungkag ang panimalay. That's a paradox, number 1. Daghan taog mga conveniences. Kining mga conveniences supposed to be maghatag kini kanato og mas daghang oras for each other. Pero sa kadaghang mga conveniences, the lesser we have time for each other. Aha, that's another paradox. Tinuod, wala na kay time sa imuhang pamilya. Kay naara ka sa tindahan, sa simbahan. Okay. Oho, convenient na unta para sa imuha kay wa kay trabaho. Unya gibiyaan na ka sa imong bana, unya ang usa bisag pangitaon sa bana, di okay, sorry sa mga naigo ha. Okay, sample ra to. Next paradox. More masters and doctoral degrees but less common sense. Aha, daghang mga naay degree sa masteral o doctoral pero walay common sense. Aha, siguro kining mga nagkanaay masteral o doctoral, mao nga wala sila'y common sense kay copy and paste ra ni sila. Nag-research nila sa Google. Aha, puro Google rang gamit. Mao nga nakagraduate. Kamo mga estudyante, sige mo gamit og Google. Ha? Sige, padayon. Okay. More knowledge, but less judgment. Take note, daghang kag natun-an, pero di ka kahibalo how to weigh things out, which is better for you. Aha. You cannot make a good judgment, pero daghang kag natun-an. Because the internet offers you a lot of knowledge and also a lot of information. Pero ngano nga di man kakahimo og maayo nga conclusion, og maayo nga judgment. Amen? Next paradox. We have more experts. Daghan na tag experts, pero ngano nga mas daghan maghihapon tag problema. Kaniadto gamay ra ang mga experts, pero gamay ra sad problema. Siguro kining mga experts ni sila in making problems. Aha, mao ni silang gahimo og daghang problema para nato. Daghan tag medisina. Pero mas daghan no nang nagkasakit tungod sa medisina. Mao nga si George,
ang asawa ni Kuan, ang bana ni Kuan, he hates the doctors, okay? Because they are just making money kuno because of the medicine. And I think he is speaking some truth here. Okay? Kay tungod nga, katong mga 60 plus years old pa lang siya, na siya balatian sa lawas. Niadto siya sa Peru, aron magkanaay change of lifestyle. Dito, di na siya pwede mukaon og karne, di na siya manigarilyo, okay? Na sila exercise, o niya ang kanon na lang nila, sagbot. Hangtod karon, sagbot rang yang ginakaon. Pero hangtod karon, buhi pagihapon siya. So mangaon taog sagbot. Amen. Daghan diri sa ligod, sagbot. Pareho tag mga kanding, mga karnero, nanimahog, sagbot. So, more medicines, but less health. It's a paradox. We are dependent on medicine, pero kining sad medisina, mausad niya nagpasamot sa tuang deterioration sa atong lawas. Tinood? That's a paradox we need to face. We spend so much, we love so little. Dagantag gasto, dagantag ginapalit. Okay, ginagasto. Pagkatapos di na ta kahibalo makatawa. Natural. You spend so much, sige sad kag utang so much. Makatawa pa ba ka? Natural. Sa imong utang, labi ng utang din he. No more time to laugh and to have fun. Okay? We drive excessively fast, so rapidly we get mad. So dinhi makita ang personality sa tao sa ilahang pagmaneho sa ilang motor o sasakyanan. Very impatient sad sila in their personality. Okay? We go to bed very late, so little do we read. Ah, yes. Kana panahon karon, we go to bed very late. Di ba? Labi na kung naay signal. Aha. Very late yun. Kaniadto, we sleep late kay tungod kinahanglan mi magtuon, magbasa. Karon, we spend a lot of time late at night without reading. Kay tungod, naay signal that gives us access to other. Amen. Okay. We watch so much television, hardly do we reflect. Yes, ang atong ginapagana ra dinhi ang atong mata. Sige tag watch. Pero wata kahibalo mamalandong sa atong ginawatch. Amen. Hardly do we reflect. Sige ra taog hatag og pleasure sa ato ang mata. Unsay oras na? Oh, next slide. We have multiplied our possessions, but we have reduced our values. Next, we speak too much. We love very little and very frequently tell lies. Yes. Next, we have learned to search for life but not to live. We have added years to life but not life to our years. Gidugangan nato ang katason sa atong kinabuhi, pero why kinabuhi ang atong kinabuhi? Dili buhi ang atong kinabuhi. Taas imong kinabuhi, pero mura na gyapon ka og patay. Kay wa man tay kabuhay-buhay. Tinood? We make taller buildings, but shorter temperaments, very impatient. Okay. Let us stop this. Kay tungod nga, it's already very late now. All this I have gathered because, as I was saying kanina, ang atong recollection master dili kaabot. So I was just forced. Okay. Hoy, buhay pa ka? Gutom na ka? Okay, my dear friends, it's Lenten season still, okay?
next week is already Holy Week. Okay? Now, ayaw kita hingalimot pagpasalamat sa Dios nga ginatagaan kita og opportunity for transformation. Okay? For transformation. Ha? Unya na, wapa ko katapos sa recollection. Okay? Transformation. The intention sa tibuok Kwaresma is transformation. Okay? Kini nga transformation is about freedom, kagawasan, freedom from, in order to be freed for. Okay? Freedom from slavery to sin, in order to be freed for doing something better, doing something good for oneself and for others. Mao ni ang transformation sa panahon sa Kwaresma. Kita, naanad kita og freedom from. Okay? I just want to free myself from responsibilities. Hangtod dihara. Pagkatapos ana, na ay vacuum. Unsa man magtanga-tanga ra ka. Because you are freed from cleaning the toilet in your homes. So, unsaon man nimo ang imuhang vacant time kung di na ka maglimpyo o mutabang sa imong ginikanan sa inyong panimalay. Gusto ra nimo gamiton kini to waste your time. Okay. Now, the point here is that we are called to real freedom, and that is to be freed for something that will make us become better Christians and better persons. Amen? Okay. So, mao nga, kung kita, nakalikay na kita sa mga butang nga makadaot, ayaw sad kita hingalimot, paghimo sa mga butang nga makapahimo ka na tong maayong nga tawo. Amen? Kaya ang mga tawo nga galikay sa sala, dilibot pasabot nga maayo sila nga tawo. Amen? Sige ra kag likay sa sala, dilibot pasabot nga tarong ka nga tawo. Okay? Mao nga naay gipakita dito, call to action, lihok sad. Amen? Pero kung kaya pa sa imong tuhod, okay, pag dili na, iampo na lang mi, ha? Okay? Okay? So, mga kaigsuunan, the intention and the purpose of the Lenten season is for us to become better persons and better Christians. The kind of persons God wants us to be. Amen? God bless you. Manindog ang tanan. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for this moment, for this time of reflection. We thank you for bringing us here in order to ponder about the ways of your love and about the giftedness you have endowed us. We ask you, Lord, to sustain us always with your love. We ask you to keep us always in your company. We ask you to bless all our undertakings. We ask you also, Lord, to protect us from our fears, to protect us from all dangers and from all accidents. We ask you, Lord, to strengthen our hope and trust in you, to strengthen our belief that you are with us and accompanying us constantly. Bless all these faithful who are here, whose heart are so rich of love for you. Listen to their prayers, O Lord, and grant them their wishes also. Listen to their prayers and the prayers they have for the members of their families. We ask you, Lord, to bless their homes also. We ask you to keep them together and to strengthen the relationship with their presence. We ask you this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you, and may the Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you for coming. As I have told you, ganiha, kung makapalahutay, naay mamam. Naay mamam dito. Thank you sa mga sponsors. Okay?